Karon, magdula na putani. Kabulo mo mo ani? Usa man ako binunalay. Taka ang kaulit do si Paris man. Do si Paris. Ay ko yung nag-arnis. Pag ilom ra kun mo tulo. Patakaram mo istorya. Basig tagsahan mo bunal ani ron. Usa man na day. Kani wa ka balo sa dula ni? Wala. Sos ana mo. Siyatong. Oh, siyatong. Oh, wala mo kadula ni? Wala, pero katong suktong nakatry ko. Grabe inom-inom man imong pasabot mo lang. Grabe panahubugad ganitang buka oy. Panahubog karon, pero isa. Usa man nasa mong dugan nagbugdo lagi. Natabuan na kag totoy. Hala, nagbugdo bitaw gamay. Unsa man na? Duda na ako koy matagdaki. Pataka naman mo. Hampol magudnis panuhot. Tara oh. Bitaw, hampol bitaw na. Panuhuton mo kunin tawanan ni. Panuhuton di ay. Nya nga nang wala man hampulin na iyahang naw. Grabe, puro sa madinas mong naong di ay. Pangutan na pag yun. Wa ka nagtanas yung mong naw. Nagliso-lisong yung panuhutan na hampuli po nagapiloy. Grabe na pwede kasakuha ko yun. Daan mo ni pagpalit good. Aw, daan na rin na di ay. Ay, na akong kauban ko. Bitaw ko, hinukayan mo kay ka. Pagtula na kuruta. O sige, magsugod na ta. Kauban na ini ha. Kauban min duwa, kauban po mo. Kauban me. Sige, sige. Tarong nga po ninyo. Pero isa-isa rin mo ano. O sige, di mano May ano sa tuwa. Sige, wibli mo. Ikaw na. Kasi manas ninyo duwa. Ako. Ikaw. Ako may pinakasama. Sige. May house pater. Tarong nga koy. Tarong mo na po ni Pano. Wow, down di ko yun. Kayo ka na kay pertilayo ang kinabtan. Kinaptan. Supdon na be. 1, 2, 3. Kinabtan ha namulog. Ay, how to daw kauban? Varsity na. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50. Usa man to ko nga di naman to dapat kaabot og 50. Gali kay doon na lang kay sa bangag ba? Buot man mo nga siya may nag-ihap. Sos daganan yung reklamo ay 50 na mo ha. Kamu na po do. Ay na ay. Sila na pa na ha. Uy kana, ako una koy. Sige, ikaw na lang una dam. Sina kini kinaglisod yan ni Duko. Dito atang buwak mo duwa. Bita ko man Unsa man na, di ba na maong? Sunay. Ana manggod na ong. Ana nang biyanan ni sila dito. Ay tama din no. Hapit ko kalimot. Taro nga. Daliya. Matay hinaya po damula ko ay. Kalayo anak ko may magkaigo na sila ni atong mother. Kaigo na sila oy, doon ra kayo na. Grabe hinaya po daan na oy. Kadako si mulawas. Oh nilayo ni mo damulag. Kita na dulita oh. Sige na ibutan na ng mother. Eh, tirahon na. Sus tinahon pare. Uhito na lang siguro ni ay. Awa lang yung maabal kita ni. Uy ka na koy. O sige, ako na. Kampi na nabi. Tarungan ko yo. Sige na, bantay na mo diya. Tarungan koy. Layuwa oy. Ingat mo pagkabirada dan, sperting layua. Hauda gid nimo ko yoy. Sige na, basta day maigon ako ng mother nila. Ako di labig ihawd ko ng mga lagyo. Tarong mo ha. Lagi. Tira na, kung kaigo ka. Awang, tandog ha. Wala kaigo, iuntolan, iuntol. Sus, mga awa jud kaigo. Kabanga na lang kang kayo. Na, mga bugiro manggod. Saluan ninyo ni ha. Tarong ako'y. Na, so pag ako nasalo oy. Buslutag ka muta ko oy. Sus, tukol na kito sa imo hamil ba? Wa pag mo nasalo. Bakit salo? Kana, ita na dari ah. Sige na, ito Oh, na. dara, bunali. Agking, patay na bunalan. Iyawasan niyo mo kayo. Ako may magsimunalan kay. Nagpadool manggog ka. Sakit ka ito ba? Mag-away ka na sa laron ba? Nag-away na gali oh. Oo, sakit kayo. Amber ako na munal, be. Wala, maguna ko tutuyo ah. Wato yung pasta, may sakita. Sorry, nagundang. Sorry, pabalsa ko. Maya ba? Tagan ko, eh.